Layo og suok man kini nga barangay apan ang kagamhanan padayon sa pagserbisyo sa iyang katawhan. Gipasabot ni Talakag Municipal Mayor Renato S. Sulatan Jr. ang dakong gugma ni Governor Rogelio Nilpi Roque pinaagi sa suporta og tabang sa Provincial Government of Bukidnon ngadto sa katawhan sa lungsod sa Talakag atol sa pakigpulong niini sa hatid serbisyo caravan Oktubre 3, 2025 sa Barangay Dagundalahon, Talakag, Bukidnon. Sumala ni Mayor Sulatan nga dili lang ang gihatod sa tugkaran nga mga batakang serbisyo gikan sa mga opisina sa PGB ug partner agencies ang gitunol sa pangagamahan ng probinsyal kundi labi na gayud ang commitment ni Governor Roque alang sa dakong proyekto nga umaabot sa maong lungsod. Karong buntaga, dili lang kanang ang gugma ang inyohang mabati. Kay kabalo ko, kaning barangay Dagundalahon, dugay na gyud mo ng handoy sa inyong dalan diri sukad pag yun sa una. No? Maugid ni ang isa nga barangay nga nabiyaan pag-abot sa dalan. Muana nga ang local government unit of Talakag naningkamot ni pasa og papel, mga papeles and sa kadugay no nga grabing kumbate. Na-approve ang PRDP worth almost 200 million nga project ninyo diri sugod gyud dito sa highway paingon diri sa inyuhang covered court. Dili man kaya sa local government unit ni duol kita ni Governor Roque kay kinahanglan kami mangitag 80 million ug ang probinsya ni commit nga motabang sila para wala na gyud mo'y problema sa inyong dalan.